George Mamon. Yung kibay tayo George, pakit mo titira. Wala ka tayo. Sige. Sige. Siya. Sama pa video George. Matin sama ti ala ka. Apa yang masih bawal guys dito. Mga press punch na pa yung line na sige na panda. Magkakalot na. Ayun ka, ayun nga mga pwede sa kapalang ba? Sumali, ang katoy. Ito yung matid dahil guys. Kemahan na sa George. Ang namin kita ilog na. Tapi nakapasukan mo kaya mati papanandang guys. Ya. Ha? Oi, sudah, tengok mata guys. Buat, nyata jailan. Kemarin itu juga tadi baik.
R50 na black, R50 na blue. Ito, Aerox black. Pati na click 150. Yun, kargado na A1 R 110. So is the batas mali. SYM. Pala SYM ko may mana sa SYM.